Jesus. Amen. Thank you, Lord. Salamat ang Diyos. May buntag kaninyong tanan. Aniya kita aron pagpabilin sa pag simba, pagdaig o pag-alagad sa Ginoo. Mo nang gingon nga mangandam na ta ha. Mo na ako gingon ninyo. Kung ang Pilipinas mangandam nga din kanus mo lihok ang China. Mabitang atong miaging semana dagay na yung mga missile nga niabot diri sa Pilipinas gikan sa Amerika, gipangdala na nila. Usa pa man day purpose ana nga ang Philippines nangandam na. Mao bitaw na kita pud mangandam pud ta kay unsa man atong mabuhat. Unsa man atong buhaton sa diha nga moabot na na. Unsa may gitudlo sa ato mga magwawali. Unsa po'y gihatag nga provision diha sa Ginoo nga mao kanang giwali sa mga magwawali. Mao bitaw nang importante nga din kita may baw kita sa mga plano sa Ginoo kay ang Ginoo gayon mo ang nagbuhat sa tao. Muna ato paaboton ang power sa Ginoo kay wala gyud power ang tao. Mao bitaw nang importante nga din aduna tay kahibalo. Muna magisgot ta sa power sa Ginoo. Ingon pa diri sa 2 Chronicles chapter 16 verse 9, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself is strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Herein thou hast done foolishly. Therefore, from henceforth, thou shalt have wars. Muna inungdan na. Muna yung gingon atong una pa sa panahon ni David. Ang mata daw sa Ginoo, nagdagandaga na, bisan asa ngadto sa tibuok kalibutan. Aron ipakita niya ang iyahang kusog. Strong by strong. In the behalf of them. Alang ngadto kaniya. Dili sa tanang tao, ngadto lang kaniya. Strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Kinsang kasing-kasing hingpit diya sa Ginoo. Umingon ka kanuna siyang matinud-anon, tinuod yun na. Gani ningon si David ang iyang eyes daw into the pitfalls. No, mga sa matinud-anon ang iyang eyes kuno. Una pa'y bersikulo ini nga ako nabasahan. Matod pa niya. Ang mata daw sa Ginoo tuwa sa mga tao matinud-anon. Mananggingon. Kanuna siyang matinud-anon ug maayo. Mao bisan na kumukanta gyud ko ini bisag makadungog lang kung kanta ini muhilang ko. Tingano man. Para sa ako matinud-anon gyud sa Ginoo ang Ginoo sa kuwa kasi sukat pa akong pagkaulit tao. Ay kundi pa lang matinud-anon Ginoo sa kuwa wala na ko ron. Wala na ko'y kusog, wala na tanan. Nga, wala po ko'y padala diri. Wala gipadala ko diri kay nga man. Mao man among kasabutan samtang nag-eskwela ko. Di maunta ko eskwela Bible school. Pero ang hinungdan nga naka-eskwela ko because of kanang mga things lang ba nga. Mga ibog-ibog, mga barkada, nga di simbahan. Motong nahimo kong pastor, nag-eskwela lang ko, pero wag ko'y desire na magpastor. Muna samtang nag-eskwela ko, kanunay ko nag-pray sa Ginoo. Unya, pagkalas na ako, kanang wa man ko yasahin, graduating ng tanga ko mga kauban ako, di ko pag-graduaton. Gani, napugos lang sila pag-graduate sa kuha. Nga pwede ko pag-graduaton kay nga naman. Nakita nila ang mga buhat sa Ginoo nga samtang gipadala ko diya sa Panakan Relocation for it. No, nanaghan ni diya wa pagyoy naka mo nang giyong glory to God. Walay pastor nga na-assign diya nga gihimo sa Ginoo. Samtang nangalagad ko diya nga perting punoa. Labi na ito mga young people, mga gipa-experience lang ko sa Ginoo kung unsa gyud ang gawon sa Ginoo. Kung atong gamiton og tinuod, sigurado gyud. Pero kay batan-on pa man ko ato,
mo nang 1 year lang ko diha. Pero nakita nila ang nabuhat sa Ginoo nga gigamit ko kay ang akong prayer manggod sa Ginoo. Gamita lang ko Ginoo sa dili pa ka mobalik. Amo na to. Mo na ni karon. Kada gamit sa Ginoo nako 1 year. Primero sa lang katuig, pag ikadua, 2 katuig dito sa liniputan sa bukid, pa-experience ko niya. Dagang ko na-experiencean dito, mga evil spirit, diri mga kuan ba ka ng mga barkada. Karon ang na-experiencean, nagud nako ang gahom sa Ginoo. Muna kay gikan pa dito sa bukid, nakita na nako ang gahom sa Ginoo, pero wa pa lang nako tuig maayo ba. Pero nagtuon ako nga gampanan gyud ang Dios, mo nang di ko mobiya sa Ginoo. Kay ngano ma'am, wa man tay mahimo kung wala ang Ginoo. Mo na iyang gingon, ang Ginoo nagpakita sa iyahang pagkakusgan niadtong mga tao ang ilang kasing-kasing nga hingpit. Kung hingpit na imo ang kasing-kasing, so sa pagkahingpit, hingpit na nga nito ba? Kanang klaro yung ka nga nito, daghang may nito ba? Gani si Satanas nito. Ang nakaapan ni Satanas, lamang lang siya sa atoa. Kay siya nahadlok ug nangurog. Kay nakailam ang gud siya sa Ginoo. Kay si Satanas gikan gud dito. Kinsa may naghulog niya tungod sa iyang gibuhat, gihulog siya sa Ginoo, wasay mahimo. Wala ko ang mga tao nga din atong unang panahon nga si Jesus Christ samtang naglakaw sa kalibutan dito sa Israel. Makit-an gani nga ang mga tao gani nga dunay demon possessed. Mahadlok. Basahon nimo ang life of Christ. Mingon siya ayag duol ako, ayag duol ako. Nagay ni hangyo nga samtang si Jesus Christ niadto sa Galilee. Nasugatan, ang unag yung nasugatan nila ang usa ka na pusis ni Satanas, no? Na pusis niya. Dunay 7 spirit of the devils sa katawo nga sudlan. Kung mahimo ng balay, moto nga din katong tao nga ilang nasugatan ni hangyo gud nga ayaw siya iadto dito sa lake of fire diretso. Kabaw gud si Satanas ni hangyo lang siya dito lang ko sa mga baboy. Ang mga baboy mo yung nangahulog sa pangsuko as tagiya. Motong giingnan si Jesus Christ. Pahawa din yung lugaran ni. Motong nanagab sila kay ngano man. Nakita nila ang gahom ni Jesus Christ, no? Gihatag sa amahan. Kay gihatag man gud ang gahom sa amahan ug ang authority. Tanan nga si Jesus Christ pwede mo hayog masakiton. Muna mayong ko ninyo ang power na sa anak sa Dios. Na kang Jesus Christ. Muna kung ikaw mudawat, ingon pa dito sa Acts, sa John 1:12, sa tanan mudawat ug mutuo kaniya, tigaan siya og gahom. Nga mahimo siyang anak. Kay ang anak sa Dios mo ray nay gahom. Muna kung mingon ko dili ang pastor, walay gahom ang pastor. Diha lang nagkamali ang mga Kristiyanon nga ang ilahang pagtuo nga ang pastor gamhanan. Dili gamanan ang pastor ang Ginoo. So tinuod lang. Magunsa man ang pastor diha mulihan nimo maayo ka din, di ka din mo to. Dihatag din na sa Ginoo mo na usay mali ba mga tao nagtuo sila nga ang gahom na as pastor, abi kay pastor ka, gamhanan ka na. Yang ano na may nangaayo. Katong nag-proceed na nangaayo. Wa ba mo kay balong nga diin? Ang magician ni Paraon ang Ginoo nagbuot. Nga ang magician ni Paraon usalay yang nahimo. Kung ang unang gibuhat ni Moses, nagiingnan siya kay na lain naman si Moses, matod pa niya, di mamutuo si Pero nako. Unsa man akong buhaton, motong giingnan balik dito. Iitsa imong sungkod. Wa siya kabaw pag-itsa sa sungkod mahimo dayong biting. Unya karon pag-itsa niya, gitistingan pud sa mga magician, which is wa gyud kabalo ang mga magician atong una. Ang Ginoo, ang iya sa Ginoo milagro. Ang dili iya sa Ginoo mga magic na lang para sa ila. Moto pag-itsa pud sa duha ka sungkod atong mga ilahang pari ni Paraon, nahimo pong biting pero gilamoy. Sa ato pa ang Ginoo nagbuot.
Mo na ang Ginoo nagbuot kung ato yung naon, ang Ginoo nagbuot ato mga istik nga pag-itsa, mahimo kung bitin aron mapakita nga ang bitin nga gihimo sa Ginoo, powerful yun. Mo na nahibong ang mga tao sa Ehipto nga mas powerful bisag duha na guna ka bitin. Bato nga din kung atong sabton nga ang Ginoo nagbuot ato, kaya nga naman siya gay nagbuot ng pero nga paghayo na kasing-kasing aron di siya mutuan ng mga mandadro. Nga naman, aron ipakita sa Ginoo ang iyang power kay kas up man tong nga power basig di sila mutuo. Di gud mutuo ang mga tao sa Ehipto. Di pod mutuo ang mga tao nga iya sa Ginoo kay kas up man to. Mato niabot ang panahon nga nagpadayon ang gahom sa Ginoo. Nga matod pa niya ikadua Moses tuslob na imong sungko dia sa sapa. Nahimong dugo ang sapa dito sa Ehipto nga mo ito'y gisaligan sa mga tao sa Ehipto. Nahimong dugo, gitistingan sa mga magician. Wala gid nahimo. Wa nila napakgang. Nga naman, dili na gusto ang Ginoo nga diin, doon na pa'y gahom. Nga diin, di pakita niya padayon ang gahom. Muna nga din, ang pulong sa Ginoo kung imong basaw, ang tanan mga tunglo, mga cancer, sa nahisulat sa Bible gikan yun sa Ehipto. Mo nang gipadala daw sa mga tao sa Israel kanang mga tumor gikan sa Ehipto. This is kay gahig ulo ang mga iya sa Ginoo. Mo na bisan asa na lang nang gitawag og kanseros kanang mga tumor. Dito ra mo unta na nahitabo. Mo na inungdan nga din ang Ginoo nagpakita sa iyong power. Usa ka butang nga din ang power sa Ginoo wa lang nahimo. Wala lang nasabtan sa mga tao. Nagtuo sila nga ang gamhanan once gani ang pastor mag-ampo gamhanan na. Kung ang crusade nakita ninyo mo to nasabtan ako nganong namay mga crusade halos gani akong papa nituo. Mo tong nagkristohanon akong papa nahimo ming pamilya nga Kristohanon kay ngano man. Sa crusade man siya nabati niya kay naa daw gahom. Nakita daw niya gyud ni sulti nagistoryanan man mi. Nakita niya ang power nga gigamit daw si Murillo nga din giayo ang mga buta, mga bungol pero way bakol ha, way bakol nga nakalakaw, bungol lang hinuon kung naay nagsungkod naay nakalakaw. Mao bitaw na nganong daw kunong gibuhat to, mao bitaw tong gibuhat man ganito sa Ginoo tong magician gitugot gaito nga mahimo utong bitin gitugot pud to sa Ginoo nga aron ang tao mutuo siya sa bata ug mutuo siya sa kamaturan. Mo bitaw na ang importante sa tao adunay knowledge kay ngano man kung naman ang hitabo sa imuhang kabahin nga kadto mga milagro pagbuot to sa Ginoo. Pero ang importante ang kamatuoran kay ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan. Siya gani ang maluoy sa tao. Iyang kaluyan, ang gusto niyang kaluyan, hindi niya kaluyan. Ang paghahiyon niya kasing-kasing, iyang paghahiyon. Mo na siya ang nagbuot. Mo bitaw na nga, wa tay laing mahimo. Ang tudlo sa Bible, mangayo lang tag mercy. Kay ang kasulatan, nagtudlo na gyud nga ang tanang tao i-drive, i-lead, ngadto sa destruction. Mo na ang Ginoo nagpakita sa iyang gahom kung doon na ba'y mo tao, mutuo. Mo bitaw na si Pablo sa Roma nag-ingon siya, Ginoo, kinsa may mutuo namo? Mo nang nahinumduman niya, sama daw sa giprophecy ni Isaiah. Kinsa daw mutuo sa ilang report. Mo nang niingon dayon si Pablo, kinsa may muwali kung way magwawali? Wali lang. Kinsa man po'y magwawali nga dili ipadala, so tanan magwawali gipadala gyud na. Wala nga muwali lang yun ang mga tao. Kay nga naman, faith cometh by hearing. Kay unsa man kung way muwali, way madunggan. Nga ang pagtuo, moabot man gyud sa pagdungog. Mana kung di ka kadungog, wag gyud kay pagtuo, gumingon ka. Isara imong nadunggan, isara imong tuhuan. Ang uban dili mo nang gingon pag-abot sa panahon, si Santiago nagingon natuman nimo ang tanan, nakalapas kag isa ang tawag sa Ginoo mali na pason. Mo na tuhuan jud nato tanan. Perfect ang gusto sa Ginoo nga tanan pulo nga imong madunggan bisag gamay lang na. Mabot jud ang panahon, dunagi time nga mangundang ta
Mo naggingon ni Pablo sa diya moabot ang panahon nga din ang hingpit moabot na, ang dili hingpit mawala na. Moabot na nang mawala niya itong pagsimba, pero mahingpit na ta. Kaya ang gigutom karon nya nangandoy makakaon pakanon sa Ginoo, mabusog yun na siya. Nga bisan pa moabot ang giingon ni Amos na there will be a famine in the land, not famine of kanang pagkaon, kundi kanang spiritual food nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay mangundag man. Siyempre moabot ang gira, moabot nang ang gira ready na, nakita wa pa ta na ready. Tanawa tumiyaging simana sultiyang tamo, hundreds of missiles niabot sa Pilipinas. Para unsa man ito? Unsa man nila? Preparasyon. Gani matod pa daw kuno sa mga report, mga 2027 pa daw, pero ang China nagplano 2025. Nasaw na to na ron. Patay laing paglaom ang Ginoo ra. Kaya ang Ginoo ray naghimo ining tanan. Siya may nagtugot. Mabit na iyang gingon dinhi sa 2 Chronicles. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Herein thou hast done foolishly. Naon naman nga nagbuhat mamug binuang. Therefore, mo nang hinungdan from henceforth so good karon, doon na nay mga gira. Mo nang naitabo nay away kay ngano man. Dili man matinud-anon. Pero ang Ginoo nagpakita matinud-anon. Mo na kung moawit ta kanunay siyang matinud-anon tinuod jud na mo na ko sultiyang tamo nahurot na niya akong ngipon ug ka bulok wa gyud sakit. Pero atong una sa wa pa ko sa Ginoo, di pa kay ko titpon sa Ginoo kada ngipon nga mabulok ko sakit jud kayo. Kantilaw na mo sakit sa ngipon, di ba? Mo nay pinakasakit nga gisulti sa Biblia. Mo nay batiu nato sa diha kung kita ma-imperno. Mo nay silot sa Ginoo number 1. Mukagot imong ngipon. Mo nay usa ka butang nga naisulat sakit. Para sa mga babae ang pagpanganak sakit. Kay gitudlo na sa Ginoo nga din si Eva gitunglo nga manganak siya sakit. Niya maluwat lang siya sa iyang pagpanganak kung padayon sa pagtuo. Muna nga katong mga nakaagi na anak, kung nagtuo ka, muna hinungdan, walay sakit. Although na may gamay, pero wala. Dili gyud pareha nga din ang mga tao masira ulo. Ang mga tao maakuan, mawala. Kaya nga naman, naisulat man gunang sakita na. Munya, usa ka sakit ko sa to muna nga gingon sa Bible. Mukagot atong ngipon, pero mo na akong gingon, God is always faithful to those who are perfect in the heart. Mo na kung hingpit mo kasing-kasing na sa Ginoo. Kung sa may hingpit sa imo kasing-kasing, sa adlaw ba sa Ginoo ba hingpit siya sa imuha? Nga di nimo yung gitamod siya kaning adlaw. Abi nimo kining adlaw gyud sa Ginoo mo isa ka importante gayud. Importante ni sa atong kinabuhi. Mo nang dili nato ni dapat ipakagamay. Mo na yang gingon dili. Ingon ni David sa Psalms 62 verse 11 verse 12. Matod pa niya sa verse 11, God has spoken once, twice have I heard this, that the power belongeth unto God. Verse 12, also unto thee, O Lord, belongeth mercy, for thou renderest to every man according to his work. Muna ang mercy bilong na sa Ginoo, kay ang Ginoo magabalos magud niya atong mga tao nga magabuhat. Kung ikaw magbuhat, unsa may mong buhaton? Mao bitaw na si Pablo nagklaro gyud kinsa toy makauna pagbuhat, mao ra toy bayaran. Ang makauna og buhat. Mao bitaw ni kining adlaw ni unsay sugo sa Ginoo. Dapat ma-convince ka, ayo na pag ilagid nga kinidili iya, pag mata nimo kung mahimo, mustayo ka. Ipakita ang faithfulness nimo. Dili nang nag-ani lang ka kay mauna ang inyong oras. Sa Ginoo ba ipakita ba? Dili sa tao, dili sa time, dili sa panahon, dili sa ingon nga kita mga Kristiyanon kundi dili sa Ginoo. Kay ang Ginoo faithful to those who are faithful in Him.
Kung dili daw ka, ingon sa Hebrew, kung dili ka faithful, ang Ginoo is still faithful. Pero faithful ang Ginoo ni ato mga faithful pud kaniya. Gani ang Ginoo na higugma. Mingon ta kanunay kay mahigugmaon. Ngano ikaw higugma ba ka sa Ginoo? Ang higugma ingon ni Pablo, ingon ni Solomon, ang higugma sa Ginoo kadto ra pud nahigugma niya. Kung wa ka nahigugma sa Ginoo, ayaw ko ina nga ikaw gigugma sa Ginoo kay mao nay naisulat. Mao bitan nga kining mga pulong sa Ginoo dili ni bilong sa pastor. Dili ni bilong sa mga magwawali, bilong ni sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulti ni dili namo ni madugangan nga okay lang. Basta naa ka diri. Okay lang basta musimba ka. Okay lang basta magkuhan ka lang dito sa balay. Sa inyong balay naa man ka kay TV, hala pag live lang dito. Okay lang. Domingo, kundi ka kasimbag Domingo, Sabado ka, Miyerkules lang ka, okay lang. Mo bitaw sa kabutang nga din, ang mga tao wa kasabot sa power sa Ginoo. Mo ni gingon ni David sa Psalms 106 verse 7 to 14 ha. Ingon pa niya diri sa Psalms 106 verse 7. Our fathers understood not thy wonders in Egypt. They remembered not the multitude of his mercies, but provoked him at the sea, even at the Red Sea. Nevertheless, he saved them for his name's sake. Alang-alang lang sa ngalan sa Ginoo, luwason na siya bisag gahi ng ulo. Bisa pagkag-unsa pa kanya, luwason pa kanya. Muna ang gingon sa Ginoo sa mga tao sa iya. That he might make him a mighty power to be known. Aron makita gayud sa mga tao nga ang Ginoo gamahanan jud. Muto ba mo gamahanan ang Ginoo? Mo na sa kabutang nga wa gyud na makitaan sa Christian nga ang gamahanan ng pastor lang daw. Mo nang magpa-pray sa pastor, no, di ko ganahan mo ampo. Lagi saan ako pagampo nimo di ka mo to. Mabitan na naipulong giingon sa Old Testament, giingon gyud mismo si propeta Isaiah, do not pray these people. Giingnan siya sa Ginoo because these people are rebellious. Saan ako pagkabaw nga sila dili rebellious or rebellious? Muna ang prayer dili na para nila. Kung ang prayer for all kings and governors, ang iyang buta sa bot dito, tanan mga gobernador, mga kings, mga princes, mga tao, kinahanglan magampo. Kaya ang prayer is talking to God. Edifying yourself, manang speak in tongues. Malig-on imong kagalingon kaya ang Ginoo ikaw. Mo ganing tago mo, moampo gani mo dito sulod sa room aron way makakita nimo. Ang amahan nimo ra mo tubag sa secret. Nga di pag natunatuan mo na hinungdan mo na ako musulti niya. Wa ko nagpakitag prayer. Wala hinungdan nga nabatunan ako ang kalinaw sa akong kinabuhi. Bisan akong kusog karon sultihan ta mo nag-edad na kog 60. Na ako'y mga kaistorya uban nga diin sa 60 pa lang sila luya na. Mo na nag-glorify ko sa Ginoo kanunay. Ngano man mo nang moingon ang ayang kanta ko ni kanunay siyang matinud-anon kanako. Kanunay kanako. Muna gusto mo ang Ginoo matinud-anon, ang Ginoo tinuod man gyud. Muna ayaw ninyo isipan nga kini. Butangan ni nga dili tinuod nga nangalagad ta. Kung doon na may mga pangalagad itong una, para nila, for the sake lang of God, nga ikaw membro kay ikaw na baptisman, dili karon for the sake of God. For our life, diya sa Ginoo. For our power, nga aron makasugakod tayo ning mga kalibutan nga din, daghan na kayo mga daotan. Aron makalahutay ta. Muna gingon, ang power gikinanglan sa Ginoo. Muna yung gingon din Sa verse 9, he rebuked the Red Sea also, that it was dried up. So he led him through the deep as through the wilderness. And he saved them from the hand of him that hit them, and redeemed them from the hand of the enemy. And the waters uncovered their enemies. There was not
one of them left. Then believed they his words, they saying his praise, o they sing his praise. Sumalinungdan nga sila, nag-away tanan kay nga naman, gikan sa Egypto, bisag nagbagulbul sila kay naana ang mga Egyptian. Mo nang ang Ginoo, bisag naglagot ang Ginoo, giluwak ang yapon niya, ang Red Sea, iya gyapon buak, ang padaganon ang mga tao iya sa Ginoo niya, ang mga enemy niya. Kay nagdumot man sa ilaha, silutan gyapon sa Ginoo ang mga kaaway, bisan pa sila mga gahigulo gihinan sila. Unya sa diya nga nahitabo to nakalabang sila, unsa ilang gibuhat? Nituo dayon sila. Nanuo dayon. Mao sa ng mga tao pag moayo tuo dayon. Di ba? Ana man na mutuo dayon. Kinaayo man. Unya unsay natabo nila diri sa verse 13? Dison forgot his word. They waited not for his counsel. Nya sa diya nga nituo sila, niabot dayon ang panahon nga nakalimot na sila sa buhat sa Ginoo. Mo na kung ikaw giayo sa Ginoo, ayaw ginagkalimti. Kung doon na may mga milagro, doon na may na hitabo atong una, ayaw na kalimti, aron padayon ha. Mo bitaw nang naisample ni Jesus Christ, ang sanga daw kuno mamunga, iya nang hinluan pag yun, aron mubunga pag yun. Ya kung ikaw nakabunga kag usa, yawa ka na namunga, awa ka na hinluwi sa Ginoo. Mo na gusto sa Ginoo, mo fruitful gyud ta, aron hinluan pa kita sa Ginoo hangtod ma-purify gyud ta. Mo na yang buto sabot diri. But unsa day ilang gibuhat sa 14, but lasted exceedingly in the wilderness and tempt God in the desert. Nila na hinuong gisulayan ang Ginoo ngadto sa diserto bisag gipagawas sila, although nituo sila makabiyot, nagdaig sila, nagkanta sila, pero nakalimot dayon sila unsay gibuhat sa Ginoo. Una naman ang tao ba, di ba? Kalimtan lang nila unsay gibuhat sa imo ha. Bisag gamay lang to. That is a miracle of God. Mo nang kaayo sa Ginoo sa ato. Nya muawit ra bata kusog para bata moingon. Daghang kayo nag-awit ini ba? Bisag kinsa amot og tinuod ba na sa ila, which is nga din mo bitaw ako sultihan ta mo, daghang kay ko experience akong kinabuhi. Pangutan ng mga pastor kung naka-experience ba sa akong experience. Mga batanon pa mga pastoron amot tunay experience about sa pagtuo nila ining pulong sa Ginoo. Niagi ba sila kapobrehon? Mo na usahay, di ka kasulti og tinuod sa, di ka kasabot sa pulong sa Ginoo kung di ka maka-experience ni. Mo ni tanan pulong sa Ginoo di pa experience na sabtan na nako. O bitaw nang kanang widow, na-experiencehan ko na ng widow. Kanang pagkabuang, na-experiencehan ko na po ng pagkabuang. Na blackout yun akong nauna. Wala na, ningon na ko sa Ginoo, kuyaw. Asa na ko padulo, may gani, nakakita ko, kahayag sa sala na mo. Atong panahon na wala akong anak, nagbasol ko sa Ginoo. Hindi pwede magbasol sa Ginoo mo ito na ngayon kong suri. Hilo pa sa hilo alag ko. Muna nagyan ako ang pagkabuang kanang mga tao ang nabuang. Na-blackout na wala na sila hunahuna. Nanana ko, mga pila ka minuto to. Perte naman ko na akong hilag, higa ko sa balay. Pero nitindog ko kay wala na ko nakita nga kahayag. Moto ni ko, Lord, suri, wala ko kitag kayag. Hinumduman dayon ako nga naay nagingon niya ngano daw akong basulo ng Ginoo. Motong suri. Pagtanaw na ko sa sala, may gayon naihayag nga ginabutangan na mo kanunay. Niduol pero lingkod ko dito. Motong pero na kong ilak pasaylo alo ko Ginoo nga gibasol ka experience dito. Aron makatudlo ko ninyo kanang kamatayon dili sayon lisod. Labi na kung ikaw emosyonal, di ba? Kung ang mga tao mamatyan, maimot, naimot, magwala, baliwala na lang ilang kinabuhi, kaya nga naman, muna, glory to God, bisag nawala to, naman ko'y Ginoo. Muna, ang gitawag, comforting siya, may comfort siya,
Mo na kung ikaw righteous, mudagan jud ka dayon sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang mubasa ko dayon. Mo na kanunay gyud ni sa lamin sa abli ni ma. Mubati ko kasuko kung hipuso ni. Kisa man hipos ni. Wa siya kabalo nga ang Ginoo ni. Nga nagbantay dia sa balay niya karon mubasa kag Bible. Sa unsang paagi pakita lang ka niya uwa ka kasabot. Mo bitaw na dili pwede nga ang tao magbasa kay kini spiritual interpretation ni pa ni Pablo. Kung ang Ginoo wala nagtawag nimo. Mo bitaw na kanang mga pastor mo unay gitaghaan og power. Tuon sa to preach, to warn. Kanang preaching nila, ang teaching nila, ingon pa di Apostol Pablo is a warning. Mo na nagawarning ko kanun ninyo, padayon mo. Kung kini para sa inyo pangasaba ni Bikos, ang Ginoo na higugma ninyo. Dili man ko magingon nga angay-angayan tumo. Lipay-lipayon tamo, i-entertain tamo, judgment ni, mo ni gingon sa Ginoo. Mo nang dapat isulti ni mangisog yung ko, matitungod sa kamatuoran sa Ginoo. Mo na makalimot lang dayon ang tao, mo na kita ayaw gyud mo kalimot kung unsa kagamay nang gibuhat sa Ginoo nimo. Para sa Ginoo kung ikaw Kristohanon. Gibuhat yun na sa Ginoo nimo. Nahitabo na nimo, gibuhat na sa Ginoo nimo kay ikaw kung Kristohanon. Gani mo tuo man ganit ato mga giampuan sa mga pastor nga nangaayos sila. Unsa pa ka kanang kana sa ato Mo nagiayo ta sa Ginoo abin mo unsa aron makapadayon ta papangalagad sa Ginoo. Aron ma-experiencehan mo ang gahom sa Ginoo. Mo na yang gingon dito. Ingon ni David sa Psalm 63 verse 1 and 2. Mo ninungdan si David niingon, "O God, Thou art my God. Early will I seek Thee. My soul thirsteth for Thee. My flesh longeth for Thee in a dry land and thirst land, where no water is." Nga matod pa niya kung kalagi uhaw, ug ang akong unod nangandoy didto sa yuta nga uga ug sa yuta nga walay tubig. Verse 2, to see Thy power and Thy glory, so I have seen Thee in the sanctuary. Asa nakita ang power sa Ginoo ni David? Sanctuary, sa simbahan. Naa sa simbahan ang power. Mo bitang naningon si David sa Psalms chapter 20 nga ang Ginoo daw kuno na remember sa mga tao nag-sacrifice, nag-offer sa ilang kaugalingon. Nya sa diha sila mugawas, iyang ipadala ang iyang help or power from sanctuary. Bisan asa ka mo ato ipadala kay na-remember siya. Basahan na ninyo sa 20. Psalms chapter 20 verse 1. And the desire of your heart, i-grant pag yun na sa Ginoo. Manang bisan asa ka. Muna yung gingon. Nangita daw si David kay uhaw. Dito sa yuta nga uga, dito sa yuta nga walay tubig. Apan sa diha nga diin siya nagpadayon, iyang nakita rin ang gahom sa Ginoo sa sanctuary. O nang nasa simbahan, mo nang ayaw gyud ninyo kalimti ang simbahan. Ayaw ninyo ipakagamay ni. Mo na ingon niya sa Psalms chapter 57 verse 4 and 5. One thing I have desire of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the day, in the house all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in His temple. The beauty. Ang Ginoo matahom gid kaayo. Matahom ba kanang maayo ba? Dili lang kay amazing. Dili lang kay wonderful. Is beautiful. Anang kung tanaw kag bulak ba, maayo gid tanawon ba, beauty ba? Na ay beauty. Diya sa Ginoo na ay beauty. Ang iyang power. Kay ngano man ang power niya gitawag nagmighty. Bisag unsang klaseng gahom di sa kalibutan dili makabuntog. Ngano man, mighty good na. Walay powerful nga tao diri. Dunay usa ka powerful ring nga tao nga di nang iyang kusog grabe kayo. Mabita tong usa ka design hinumduman ako nga din ang akong kusog, mingon sila nya kusog pa daw ko, kusgan pa daw ko, abtik pa daw ko. Gani na ako'y nadunggan ng mga kauban batanon.
Mangutana sila pina edad nako. Mura daw kog tag 40, 30 nagigingon ra kag 16 pagyud. Glory to God. Kay nga naman, iya gyud sa Ginoo ang kusog. Naa sa Ginoo kita mawad-an na tag kusog kay mura ra kita sa sama sa Bulak Malaos. Mo na mga tiguang magduko na halos di nakalakaw. Imbis duwayotin, matulo na lang kay mag-apil naman ang sungkod tukod. Nguna na kay nga naman ang kusog nawala sa ila pero di sa Ginoo dili lang kay kusog power. Mo na hinungdan si Samson. Ang Israel powerful because of Samson. Why maanggoy makabuntog kang Samson? Tungod sa iyong kusog nga talagsaon nga gigayo mo na nga kamo. Kita tuhuin ninyo nga ang kusog iya ra gyud sa Ginoo. Kay mao na ang gahom nato nga makapadayon ta gitagaan tag kusog para makapasalamat ta kanunay sa Ginoo. Mo na nga kung ikaw gitagaan og kusog kaayohan sa imong lawas, kanang imong kusog nga nagpabilin idayeg na sa Ginoo, ialagad na sa Ginoo. Mo na ibut pasabot sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. Usa ka desire niya. Mo na nga kung ang tao nga iya sa Ginoo dapat mag-desire. Abi mo si David, ang gingharian ni David mo na gipadayon ni Jesus Christ. Si Jesus Christ kaliwat ni David. Unya ang gipadayon nga kingdom ni Jesus Christ may tungod sa kingdom ni David nga way pagkapildi pero kay na undang man to tungod kay ang Ginoo nagplano kay basig si David na simbahon mo nang naay term naay mga time nga gihatag sa Ginoo. Mo nang gingon ni Solomon, adunay time sa pagkamatay, adunay time sa pagkabuhi, adunay time sa pagkatao. Ana mo na gingon naay mga time, every season there is a time, or every time there is a season. Mo na ibot pasabot ni Solomon. Naay mga higayon mo na karon kita aduna patay higayon nga mga lagad sa Ginoo kay wa pa nagsugod ang gira. Mo na ako musulti ko ninyo kay ngano man na basahan man ako diha ang pastor daw nga di musulti nga nay mo abot nga gira dili na sa pinadala sa tinuod lang. Mo na nga kining mga pastor kung bagat pa San Peter na sila, alarm sila kanang tig-alarm ba, tig-sulti ba. Mo na pasalamat kayta sa Ginoo nga dunay mga gitawag og warning sa tuwa, mga sign at tungunang panahon nga gihinluan sa Ginoo ang kalibutan nga walo ray na luwas wa gyud sign to. Mo nang giingon amazing love, amazing grace kay ngano ang gitagaan tag sign. Dili man na ingon nga din kita luwas lang ta diretso nga wa tay sign. Mo bitaw nang naiilhan nga mubalik ang Ginoo, moabot ang wars unsa man nato na ron mangandom kita. Mo na yang gingon dinhi nga din ang power sa Ginoo importante. Mo na yang gingon dinhi sa Psalms 27 sa verse 5 kung sa may purpose nga mag-desire kita anang house of God. Not lang to inquire, not because of His beauty, nga magtanaw ta sa beauty of the Lord, and to inquire in His temple, mag-inquire ta da, dili lang kay mag-inquire ta. Kundi verse 5, for in the time of trouble, He shall hide me, ingon pa ni David, in His pavilions. In the secret of His tabernacle shall He hide me. He shall set me up upon a rock. Ipatungtong kaniya ibabaw sa bato. Kaya si Jesus Christ is the spiritual rock, ha? Rock na si Jesus Christ. Pag once gani nga mo ingon tag spiritual rock, dili na literal nga rock. Spiritual babahala ng Ginoo na basta niingon siya. Gani ang Old Testament na kung kita mga lagad sa Ginoo na ata sa highway. Highway sa taas ba nga way. Kaang dalan sa tao dili dalan na sa Ginoo na ata sa highway. Walay makaasaka dito nga mga manunukog, mga daotan tao. Kung ang tao gayud mga lagad sa Ginoo laktod pagkasulti naa ka sa highway of the Lord. Wala usay wa lang kasabot ba sa power sa Ginoo. Mao na usa ka butang anong muan nita diri. Aron pag-abot sa trouble, taguan dayon ta. Mao man gingon ni David. Gigamit siya sa Ginoo nga mao nang nasabtan ni David nga gingon sa Ginoo, for in the time of trouble He shall hide me.
in his pavilions. Kabaw mo sa ng pavilions, lapad nga tent sa Ginoo. Taguan kaniya, mao nang giingon ni Jesus Christ ang mga iya sa Ginoo na under his wings ba, murag manok. Ang Ginoo murag manok nga ang iyang pako gipangtabunan ang mga piso. Kita na mo himungaan nga manok. Ingon ana ang giingon ni Jesus Christ ang mga iya sa Ginoo. Gani ningon gani ang Ama ningon ni Jesus Christ, walay mawala ninyo nga hinatag sa akong amahan. Wala tanang tao nga nangalaga diha kang Kristo Jesus, nipalo kang Kristo Jesus, dili lang kay nagsimba kang Kristo, nagpalo gyud kang Kristo Jesus, naa na sila under sa pako sa Ginoo. Mao na giingon sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, walay mawala ninyo, walay mawala. Kanang gihatag, kung ikaw gihatag sa amahan nga ang amahan mo ay tawag nimo para mangalagad ka. Mo bitaw ito hinungdan ha. Ang Isaiah chapter 26 verse 20 to 21, wag ko kabasa ini. Itong una. Sa diha niabot ang pandemic diha pa nako nahibaw-an ni kay ngano man. Daghang kay mga pastor nagamit ining bersikulo ani nga nag-challenge sila sa mga tao nga diha lang mo sa balay kung naamoy unsay tawagan na TV ba kanang dagkong TV paminaw lang mo diha lang mo simba mo na ilang gigamit. Isaiah chapter 26 verse 20, come my people, enter thou into thy chambers and shut the door about thee, hide thyself as it is well for a little moment until the indignation be overpassed. Verse 21, for behold, the Lord cometh out, or come out of his place, to punish the inhabitants of the earth, for their iniquities the earth also disclose her blood, and shall no more cover her slain. Walay makatabang nila, walay motong gigamit nila ni sa mga magwawali. Ako man di pong gibasa. Dino bitaw, tago mo sa chamber. Mali lang ang chamber gibuot pasabot nila sa balay. Ang chamber dili giingon ni Isaiah kanang chamber sa Ginoo ba. Kabaw mo sa meaning sa chamber. Kwarto ba, kwarto, room, pavilions, house. Gani giingon ni David, secret place, hiding place. Morning simbahan. Mao ginayang bot pasabot ting tabernacle, the place of worship sayon. Mo nang gingon nga ikaw naagyo ka sa balay sa Ginoo nga ang Ginoo nagtukod nimo as a house. I will build my church upon this rock. I will build. Ikaw mo ang church, ikaw ang templo, kay ikaw ni tago sa secret spiritual maguna ang building sa Ginoo. Nga matod pa niya ang Ginoo manggod ni gawas, tinuod bang gito ni gawas ang Ginoo sa kalibutan. Dagay na kaila sa Ginoo ato, di ba? Halos sa mga dalan, ako yung giobserbahan, gitanaw sa mga YouTube, mga lagyong, mga tao, mga taga Lebanese, mga Muslim pa to nga din, nag-ampo sila sa karsada nga din. Kunya ang gigamit nila nga nauso tong kantaha to nga din yun. If my people, kadungog ba mo ana sa panahon sa pandemic? If my people shall call by my name, una ilang gigamit dayon. Moto sila, nagpaubos sila tanan. Moto nagkampo sila sa kadalanan, sa bungbong sa ilang balay. Dito sa Mexico, na ako'y nakita dito sa YouTube nga din. Nagpray na sila ato kay nga naman. Abi nila pagtuon nila nga tanan gayud matakdan ba. Moto nawala, glory to God. Nga naman, pahinumdum to si Ginoo. Nigawas gyud tinuod ang Ginoo niya, iyang gisulutan to yang manang gingon matod pa niya, for behold the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth. Kanang nagpuyo diri kalibutan for their iniquities, para sa ilang mga kadaotan diri sa kalibutan, disclose mupakita her blood, iyang pakitaon ang mga dugo ng mga wala, mga matay yun sila.
Mo na ibut pasabot ni Isaiah mo to gigamit sa mga pastor. Dapat dirita. Mo na experience sana ko to nga bawal na magsimba pero ni ani gyud ko pero mo na nagpray gyud ko kanunay sa dalan sa Ginoo. Nagay ningon sa tuwa nga bawal di ba bawal magsimba ron? Wala lang ko. Pero nagkayo, Lord, ikaw ako magbalantay. Lisod ka ito. Unsa ka pag muabot ang panahon, muabot yun ang panahon nga mas lisod na yun. Labi na kung nakailam mo sa Ginoo, niya bawalan na ta. Ang mga Israelites ron karon sultihan ta mo. Mga Christians dito bawal na magsimba-simba bisan nasa. Kaya nga naman, kay pag mutingog ang alarm, mudagan pa sa ilang balay, niya ilang balay. Abi no sa tinod ang sikreto gyud sa Israel, kabalo ba mo matagbalay dito naana sila chamber, naana sila tunnel ba. Matagbalay niya sa under niya pagdagan, niya gamay ra man ang tunnel nga gibuhat sa Israel sa plaza. Buldo ko matimingan ka dunay daw tunnel, nakita niyo ako na sa YouTube na sila mga tunnel. Gani si Hitler na tunnel, dito namatay si Hitler sa tunnel kay ngano man wa gid siya nakita. Wala nga akong pagtuo siguro ka itong gitawag kong dakong pastor sa Davao. Tago siguro itong tunnel kaya wala nga nagkintan. Wala akong pagtuo kung pastor na rin na himong fugitive ka ng bukod ba, di ba? Abot, asa na yung mga membro. Tingor ba ang Bible? Basta kung gani, strike kung gani ang Pangulo. Katibulaag yun ng mga karnero. Wala akong pagtuo doon. Itago sa tunnel o niuli sa langit. Niuli siguro sa langit, no? Di ba? Kaya wa man makita daw. Sa kung saan ulit pagpakita, wa sila kabalo. Tuwa day sa langit. Kaya anak bayat to sa Ginoo. Muna sa kabutang akong mingon ko ninyo, kini tinuod yun ang mahitabo sa kalibutan. Wala gyud mawala diri. Muna bitang ingon siya dinhi sa Sicaraya chapter 4 verse 10 ako ni pinumdum ninyo. For who hath despised the day of a small things. Kanang nagpasipala ba sa adlaw. Diyosan mo pagpasipala nga ang adlaw gamay ra. Para nimo gamay. Nganong gamay man para nimo mo nang hinungdan nga baliwala na nimo wa ka na convince gani ingon ni Apostol Pablo. Kinahanglan ma-convince ka anang adlaw na kay ngamon man. Mao nang power, mao na ang bliss, di-bliss sa Ginoo ng adlaw na. Labaw sa tanan ingon ni Sicaraya, for these shall rejoice. Kinsa katong mag-despise ana nga usa ka gamay wa ba mo kabalo? Mao nang kalipay nga adlaw and shall see the plummet unya makita nimo ang tungton. Kanang plummet ba? Tumbline. Gitungton sa Ginoo diyang lugar na in the hand of Zerubbabel with those sevens, ikapito. Nga di ang ipakita daw dito kang Zerubbabel. Sabi mo unsa to? Yung ipakita nga plumb line. They are the eyes of the Lord which run to and fro throughout the whole earth. Muna ka ng plumb line. Muna yung pulong sa Ginoo is a plumb line man eh. Pulong ba? Ipakita niya na ay gisulti. Muna usa kabutan, muna gingon kining adlaw karon mao bitaw na nga Domingo ra gyud dapat maminaw pulong sa Ginoo. When you read sa tinuod lang dili man na pwede nga kamo mubasa, di man mo kasabot. Mao bitaw na niingon siya when you read and hear the word of God is in the house of the Lord. Kaya ang mubasa ana kadto ra mga magwawali. Dili na pwede mubasa nang dili magwawali. Mao bitaw hinungdan daghan na kayo di mo tuo kay kabalo man mubasa. Pero di lang kabaw mo sabot. Mo na nagaway kay dili mo pagsabot, mo dapat yun ang usa ka pastor yun mo nang gingon. According to the heart of God to feed with knowledge and understanding mo yun tana. Na kinahanglan makasabot ka anong pulong sa Ginoo, dili lang kay magbasa kag Bible at mingon ka nga ikaw iyan sa Ginoo. Ang gisulti gyud sa Ginoo paminaw. Kaya ang faith cometh by hearing not reading. Hearing by the words of God. Mo na yang gingon dinhi. Kinsa kato nag-small, nag-despise na siya. Para nimo kuring adlaw ni gamay ra ni sa imo. Mas gwapo pa tong Lunes, Martes, Santo Sabado. Mo bitaw na ang power sa Ginoo na hibaw-an sa tao ba.
Ingon pa ni Pablo sa Ephesians chapter 1 verse 19. And what is the exceeding greatness of His power to usward who believe, according to the working of His mighty power. Unsa daw na ang pinakagrabe ganun dako nga gahom nganhi kanato nga nito o unsa man ang gahom gyud mo unta nang giingon ni Pablo kanang gahom sa Ginoo nga gipakita nimo sa imuha kay nituo man ka sumala sa working of His mighty power. Kanang ang power gyud sa Ginoo naglihok nimo, kinanglan maglihok nimo ang power mo na nga ayaw na pag kinanglan nga mag-request pa kag pastor na imulihad nimo naa pa gani ningon gani sa Apostol Pablo nga si sa Hebrew sulti sa Hebrew chapter 6 wauna na nato let us go on into perfection. Dili na ta mobalik anang principles of Christ nga maglihan-lihan mo na tudluan ang tao kung unsa ang pakigistorya sa Ginoo. Pakigistorya mo sa Ginoo kay ang Ginoo ray naay power. Ang Ginoo ray mo tabang ninyo, mo bitaw na sultihan ta mo kining buot pasabot sa pulong sa Ginoo para ni sa atong kalag. Atong kalag, bahala na inyong lawas ang kalag. Mo nang ningon si Jesus Christ, ayon na kadlukin na inyong lawas. Nga patyo na. Kay nga naman, why makapatay anak kung ang Ginoo naa nimo? Ang kadlukan nimo kanang kalag. Kinsa may mo patay sa kalag? Nabay makapatay kalag tao? Wala, ang Ginoo ra. Kung saan pagpatay sa Ginoo sa imong kalag? Sa impyerno. Kanang second death. Muna kadlukan nato, muna nga bantayan nato ning lawas kay ngano man ang lawas na ay kalag. Mo bitaw na ang kalag nabuhi tungod kay nay lawas. Na espiritu. Mo ni kining lawas nga gibuhat sa Ginoo, kanang lawas nimo iya na sa Ginoo. Mo na iyang giingon gipakita sa Ginoo ingon pa ni Pablo unsa kadako ang iyang power nganhi kanato nga kita nituo. Mo na may ngano man lagi siyang nagsakiton nga naluya nakuan wa man siya nituo. Nagtuo siguro ka nga natuo siya, abi nimo kay nagsimba ka, abi kay nagpabaptismo ka, abi kay nagwali ka, abi kay nagbasa kag Bible, nituo na ka. Maubita na ka ng faith, gingon sa Bible, faith without work is dead. Baliwala lang na ninyo. Kung ikaw doon na kay pagtuo, kung nituo ka, dunay great o exceeding great power nasa na mo. Nga namang exceeding great power because walay makabuntog nimo. Kanang mga nituo, kay ang working, naglihok nimo, power sa Ginoo. Mabita ang 1 Corinthians ingon si Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 20. The kingdom of God is not in word but in power. Kung ang Ginoo o si Jesus Christ nag-ingon sa Matthew chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom, ngano man ato pangitawon ang kingdom, because ang kingdom is a power. Mo ni ang kingdom sa Ginoo nga diin nangita ta sa righteousness of God. Nga kung unsay tama ba nga diya sa sulod sa kingdom sa Ginoo, unsay atong buhaton. Di pa ninyo ni magamit karon. Baliwalaon pa ninyo. Siguro kung musulti ko ninyo mudaig mo muampo, pero ang Biblia nag-ingon makalimot dayon na sila. Muna akong giingon ninyo ayaw gyud mo kalimot. Ayaw mo kalimot. Di ba? Muna naiawit ni Jimmy Swaggart na kanunay gyud akong iawit ba, pero wa pa ko ka-memorize. Duha na ka book kanang giawit nga, pero dili man si Jimmy Swaggart na nag-awit sa I'm Only Human. Okay? Nya ang ikaduha nga akong ganahan nga song of prayer man gud, kana prayer song man gud na. Kanang iyang giingon dito nga remind me dear Lord. Wa man tay mahimo mo nang pangayoon nato nga pahinumduman ta sa Ginoo. Mo bitaw na niingon si Solomon, ayaw ko padatuwa kay makalimot ko nimo. Ayaw ko ka papobriya kay makasala ko nimo. So unsa atong baton, mag-ampot ta sa Ginoo nga pahinumduman ta niya sa ato ang mga paglakaw, pagkinabuhi, pagpangalagad sa Ginoo kay makalimot naman ta dayon. Mao man to giingon ni David.
Nagdaig sila kay nakita nila ang gahom sa Ginoo, pero nakalimot dayon. Muna nga kay hinaod yun ang Espiritu Santo nga di ta dapat makalimot. Muna niingon si Pablo nga diin ang gingharian sa Ginoo dili lang kay wali-wali. Mato kasi simbahan kay binog wali aron naa kay pulong sa Ginoo. No sa tinuod lang kung niani ka dinhi. Itagaan sa power. Kanang pulong nga imong nadunggan mao kana ang power sa Ginoo. Mo nang dapat atong tuhuan. Mo na nga ang mga tao mo tuog pastor nga paampo maayo daw kuno. Nya kung sultihan sa pastor di man lagi mo tuo. Sa ampo lang. Mo na nga ayon mo pagtawag ng tao kay moabot ang panahon nga magkatibulaag ta kinsa may imong tawagon. Mo bitaw na way laing. Ako isulti ninyo kay ang gahom bilong lang yun na sa Ginoo. Iya na sa Ginoo ang gahom, dili sa pastor, dili sa tao, dili nang nagasa nga healing. Mingon sila kay naamag yung tao nga gigasa ag healing. May pa ang tao buot-buot nga gihatagan siya og kanang healing nya wa hatagi gasa og faith. Nga di siya mutuo lagi anang abi no sa tinuod lang walay tao nga mutuo nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo dili mamatay. Mao ni gingon sa Bible. Nya mutuo sila nga di naa sila give of healing. Mana si Jesus Christ nagingon sa Matthew chapter 22 verse 29. Jesus answered and said unto them, You ye do err, not knowing the scripture nor the power of God. Muna ang mga tao nga mga Hudiyo giingnan yun niya. Wala gyud mo kasabot sa kasulatan ni bisan sa gahom sa Ginoo. Kay nga naman di baliwala man nilang kasulatan, abi nila kasulatan buhat-buhat lang na. Abi nila way pulos kanang ambot sila pasabot nga diin. Bisag nangalagad sila, nagtuman sila, nagsampit sila sa Ginoo, duwa nga sila. Unya di ay mabuntog lang gyapon dahil pagsulay mo na bitaw hinungdan nga diin. Abi nimo sa tinuod lang ang Bible nag-ingon gyud mismo si Jesus Christ. The devil or the thief is come to destroy, to steal and to kill. Kinsa man ay nagpatay sa tuwa. Ang kawatan mo na ang nipatay kanang dautan kanang espiritu nya sao man nato na paglikay ana kay mao man gyud na. Pero si Jesus Christ ni ani siya to give life. Siya naghatag life aron makabatog kag life unsa man imong gamiton kanang life nga gingon sa Ginoo nga abundantly life eternal. Tagaan kag power kay ngano man naman kay kaaway seeking whom he may devour. Nagalibot-libot siya. Nangitag tukbunon like a roaring lion. Mo man atong kaaway mo na mga Kristohanon nganong mingon ka nangamatay malagi. Kay wa ka lagi power. Di man mutuo sila. Wa man sila kasabot mo nagiingon ni Jesus Christ. You do err the scriptures nor the power. Nangamali mo sa mga kasulatan. Ni bisan sa power sa Ginoo nagtuo mo way power ang Ginoo mo na usa ka butang nga din tan-aw nato ni power kay mao ni ang power nga din muhatag nato pagbarog sa uling adlaw labi na kung naay mo abot 666 suga kay power markahan jud ka dili man ka rapturon ang rapture in time na nga din sa diha nga kita maghari na within 1,000 years tuago na dito lugar na sa Mount of Olive yun na munaog si Kristo duhang pagbalik niya nga mauna nang gitawag kaluwasan nga diin mo puyo na ang mga iya sa Ginoo within 1,000 years dili karon kita 60 pa lang mawala na ta 100 pa lang i-compare na nimo dito sa 1,000 years unsa may gusto nimo 100 years lang kay kontra sa 1,000 years mo na iyang giingon ang mga iya sa Ginoo aron makalahutay. Mo bitaw na nga atong pagpangalagad giingon niya kining kinabuhi nga atong gidawat kang Kristo Jesus pinagi sa atong pagtuo ato ning daganon lumba sa dagan sa kinabuhi mo nang giingon kung magisgot ka ng mga nagdula nagdagan
naay di kalahutay ana, naay pangkapuyo, naay mga pandul, naay mga luya. Muna ang mulahutay ran sa katapusan maura nay makadawat anang gitawag og kanang reward, crown of life. Wag ito nakita karon naglumba ta sa dagan sa kinabuhi. Nga kini atong kinabuhi unta nga ang Ginoo. Mo nay magapanilipod nga kita bantayan ta sa power sa Ginoo. Mo nay gingon ni Apostol Pablo nga kita gigayran sa power sa Ginoo niya. Di nato ni gamiton ang power. Lucas chapter 24 verse 49 ingon pa ni Jesus Christ. And behold, I sent the promise of my Father upon you. But tarry ye in the city of Jerusalem until ye be endued with power from on high. Hangtod buan jud mo sa gahom sa kahitasan. Mabot yun ng power. Kita, wa patay power. Kung wa tay pagto, walay power. Kung walang knowledge, walang power. Wa ta kabalo. Diya sa Ginoo, kung di ta kabalo sa kamaturan, wa kita power. Kung makabalo ta, makadungog ta sa kamaturan, mo nang giingon, faith cometh by hearing, hearing by the words of God. Mo na ang power na to, ang faith. Mo nang ningon si Jesus Christ sa Mark chapter 16 verse 15 and 16, "His sign shall follow them that believe." In my name, in my name. Makakaon ka daw hilo, makapakag kag bitin nga la. Di ka maunsa kay ngano man ang faith through hearing the word of truth. Kanang pulong sa kamatuoran. Mo nang ningon siya, Ephesians lo the truth. Mo nang muhatag di mo kagawasan. Kunya kung nakabawlaw lang ka sa word, nga diin, ang kingdom sa Ginoo dili na pulong-pulong lang. Kung dili gahom yun na mo na nga ikaw Kristohanon. Doon lagi kay gahom. Kung sa may gahom na to, dili ta mapatay. Dili ta mga matay. Grabe mo po na kung pulungan na makaingon ka talagsaon po. Mo nang gingon sa mga tao pa iya sa Ginoo. Kanang strange gani, strange ba kanang talagsaon, strange kanang murag sa na strange nga grabe ba, grabe nga pulong, di ba? Kamo makagrabe makaingon jud mo no, di ba? Kay nga naman wa man mo kadungugan atong una, wa man po'y nagsulti ana, pero kung imong tanaw ng pulong sa Ginoo mo bitaw nang gingon nga walay usa nakasabot sa light sa Ginoo. Mo nang ginon, and the light they did not comprehend. Wala nila masabtan ang light, ang pagpahayag sa Ginoo nga ikaw gitagaan ka og life, kanang life nga gihatag sa imo dili lang ka abundant, eternal life gyud na. Kanang gihatag ba, gihatag sa imo mo nang ampinganan na nimo, pero wala pa na nimo nadawat. Daganon pa na nimo. Kinabuhion pa na nimo, i-serve pa na nimo. Aron kung mabot ka sa unahan, mo bitaw na ningon si Pablo, I preach the word for the high calling of God, for the prize. Sa prize, kanang sa premyo ba, kanang mga crown. Mo nang nagdagan ta kay kung makalahutay raman lingon ni Jesus Christ, maura na maluwas, maura na maluwas ato pa kung ikaw karon nagsugod ka. Kinahanglan mo lahutayon jud ta ini. Kung saan na to paglahutay, pinaagis tabang sa Ginoo, sumukontinue gyud ta og basa sa pulong sa Ginoo aron do na tay buhaton. Dili lang kay ingon nagpabautismo na ta, luwas na ta. No bakas gyud dapat ta. Sa tinuod lang ang bautismo, kabaw ba mo sa nang bautismo? Patay. Kung di ka mabanhaw, patay. Kung di ka magbago, kay wa ka na banhaw, patay. Mao man giingon ni Pablo sa Roma. Katong nabautismuhan, gikalubong. Unya pinaagi sa espiritu gibanhaw, sama sa nagbanhaw sa kang Jesus Christ, nabanhaw, pinaagi sa espiritu. Nahimo siyang new life. Aduna siya new life, mo na but pasabot anang dingon sa pulong sa Ginoo. Mo na ningon si Jesus Christ nga matod pa niya, ipadala niya ang saad sa iyang amahan. Nga matod pa ni Jesus Christ, pabilin mo tari in Jerusalem. Ang meaning sa Jerusalem at itong unang panahon kay katong unang ning panahon simbahan na nila.
na dito sa Jerusalem. Nga naman dito ra mo buuan, pabilin jud mo. Kanunay mo di aron kung mugawas mo naamoy power. Di dayon mo matukog kay nga naman ang kaaway nagalibot like a roaring lion seeking whom he may devour. Ya kung wa kay power unsa man nimo na. Mo nang gingon tari magpabilin jud ka. Unsa man ang tari? Ingo pa sa dictionary, to delay or to be tarry in acting or doing. Padugay-dugaya ba? Kung bagat pa sa taong gisugo, langayon kayo ba? Paglangay-langay. Pabilin sa diya. Imbis ting gawas na, ayaw sa. Imbis ting lakaw, ayaw sa. Pagdili. Ang buot pasabot, pabilin mo na yung meaning sa tari. Pabilin yun mo usa sa balay, sa Jerusalem. Hangtod nga, bubuan mo gahom. Kung sa napabilin ta diri hangtod bubuan ta gahom. Kanang ingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30. Why we stand in jeopardy every hour. Mao bitaw na ningon siya nga dili tanan makasulod sa gingirian sa langit. Blood and flesh cannot inherit the kingdom. Mao bitaw na ilisan usata. Ang mystery ilisan ta kanang iilis ato amo na ng power. Hangtod man jud mo na samtang napahigayon magpabilin jud ta sa balay sa Ginoo. Mo na iyang gingon, a linger on expectation wait, naghuwat jud ka to abide or stay in or at a place. Pabilin dia kung pag standby sa balay sa Ginoo. Habakkuk chapter 2 verse 3. For the vision as yet for an appointed time. But at the end, it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Muna giingon ni Habakkuk, giprapesya. Kaning mga vision man eh. Pananawon na to ba? Amot naaba mo'y pananawon abot sa Ginoo, sa mahitabo ni kalibutan, wala mo kakita ana. Muna gibutahan day mo. Muna mga tao gibutahan, wa sila kabalo sa mga gipangsulti sa pulong sa Ginoo sa uling adlaw. Mo bitaw na naay gisulat diri ang mga Israel. Asa sila na blind sa end of the world. Ang katapusan sa kalibutan giblind sila. Yan na ay ending kamo. O kita, wa ba mo kabaw na ending? Nahitabo naman ganing sign. Ang unag yung gipangutana sa mga apostol, what is the end of the world? At His coming. And your coming, ngunit pangutana. Yung kaning end, mga tao, baliwala lang, hala, patuyang, wala sila kabalo nga din, nagsaan na gani, niingon na gay si Noah, dunay luno, magbuhat ang arka, mga tao, naminaw lang, ngisi lang. Hantod, pag-abot sa luno, wala sila kabalo, kanus amabot ang luno. Wa man nila gisit ang ilahang hunang-huna about ang lunok nga moabot. O po na mga Kristohano ron, daghang gyud di maluwas. Manang magbantay ta, dili na bakat. Matod pa gani ni Pedro, gamay gani ra ang naluwas atong unang panahon. Ayaw niyo kalimti, kay mausa da gihapon ang mahitabo. Sa pagbalik daw ni Kristo, sama usab sa lunok. Nga mga tao wa ka hinumdum. Mo na gingon unaware mo na magbantay ta nga dili ta ma-overcharge mo unaware ta. Mo bitaw nang pabilin jud mo sa simbahan kanunay. Kapit na mo balik ang Ginoo, abi mo gamay na lang gyud kuwang sultihan ta mo. Ako magsige ko painumdum ninyo. Warning man ang magwawali. Nagawaan jud ko ninyo, bahalag balik-balik na kung pulong ninyo. Kay mao ra gina ako ang gitawag kaluwasan. Kay kung di ko mawali alaot man ko ingon pa ni Pablo. Mo na iwali na gyud nako ni. Mo na iyang giingon kaning end daw sa kalibutan. It shall speak. Musulti gyud ni ang end ha, musulti ni puhon ang end mo ingon na gyud end na gyud. Gani kung naa gani disasters no, abi nimo tan-aw ka sa YouTube mga disasters, tan-aw gyud na ang mga tawo musinggit. Makaingon na sila abi na katapusan sa kalibutan. Bisan gani atong pandemic atong gisirad-an ang mga dalan para padu simbahan. Murag makaingon ka end of the world na ni. Nagtuo siguro ta ang atong pagtuo mahuman pa ba ni napabay kwan. O bitaw na akong giwali atong miagi. Naningon ko niyo moabot ra gyud ang panahon kay kini a little ni
ipakita sa Ginoo, i-cut off niya ang righteousness. Tama magyud ko ninyo ni Pablo nga i-cut off niya ang righteousness aron mahinumduman nato kanang a little work of God nga iyang gi-prepare. Mo na katon damo ni gitawag og little time. Unang gingon sa Roma chapter 9 verse 29 siguro to. Mo na ba hinumduman yun nato ni gamay panahon. Kining end, but at the end, it shall speak, dili ni magbakat. Do it tarry, bisag madugay paning end. Wait, ingon pa ni Habakuk, for it, because it will surely come. Sigurado gyud nimo abot ni, it will not tarry, mo na giingon ni Habakuk. Dili ni magdugay, mo na magbantay kita. Dadi sa pagbalik sa Ginoo, ano buwatan niya ba? Nga matod pa ni David sa Psalms 27:14. Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say on the Lord. Muna igingon ni David. Paghulat mo sa Ginoo, niya pagbaton mo maayong courage, wag ka nang igir pa mo, ka nang kusgan pa mo ba, ka nang ganahan pagyud mo. Monang gingon, be of good courage, and He shall strengthen you. Kay tagaan jud gapon tagkusog thine heart.